adlaw kanatong tanan mga kabrad. Ug karon ang ako ang itrabaho karon, mag-ilis ko og yuta sa mga musitira kay kaning karaan na kaayo daw wala na siya tambok ang yuta. So kani nga mga yuta tambok ani siya. Ano siya sagol mga iti sa manok. Ya, layo ni ang gikuha sa akong kauban. Mga 5 pa ka lungsod na gikuha ani. Kaya na ay poultry ya, ang yang mga silingan dito muna nga gikuha ni nangayo siya, may katagan siya. Muna nga ako pasalamat sa kuang kauban diri tungod kay bisan wala siya gisugo sa among agalon, apan daghan kay siyang ipananom kani siya kani daghan kay ni nga punuan iyahang ipananom diri. Kung katong mga daghan basta daghan kay siyang ipananom diri. Muna nga dako kayo ko pasalamat sa iya tungod sa iyang kinabuhi, sa iyang kinaiya, sa iyang pamatasan na hinahinay usab pud nako og apply, no? Daghan siya kay ipananom diri na wala gud gisugo, no? So sa ko ako na po ning video aron nga kung makita nilang madam wala po ni ingon nga gipabayaan ang yahang panimalay diri, yahang mga bulak monoy among iilis ron nga bulak daw mura siya alosiman pero nindot siya kay bulak man siya ako karon nga ikuan. So ang mositira nga akong islan karon mo ni siya siya pang isla na ako. Kani hoto na ko ni sa gilis tanan. Kuha na. Kaning kuha na kayo ang yuta. Wala na itambok. Ilan siguro ni katuig. So isla na ko yuta na. Para nga balik siya o tambok ang mga tanong. So sa daghan man ni siya. Ako na po ni siyang iputaan ng mga rose. Siya ako ni siya kung butangan kay mga hiti man na si manok. Tanan nga bulak ako ng butangan kay daghan man ni apila ni kasa ako. So mo ni siya ako ang trapuon og mga kabrats, no? So kaning mag-vlog ta nga murag pakitang tao, no? Kaya ato man yung videohan ning atong gitrabaho. Pero mas mayo nang naatay mabuhat, no? Dili lang ingon nga sige lang tag video nya wala tay mabuhat, di ba? No. So upani ko yung mga kabrad magkuha ko diha og kuan ako asang kuhaon sila nako og bag-ong yuta. Mo ni siya mga kabrad, so wala na kuan, wala na siya tambok may utak mo ni nga
ang tanom niya isang pag pilapay bisbis niya, isang pilapay dilig niya, di siya mulambo ay ang mga dahon mo niwang na kayo ang yuta, mga yuta no, baling gamot, ang bali ng gamot. Di ay nga wala siya tambok, so pagurot na ako og wash out ako yung tanan niyang yuta. Muna siya kuwang iano yuta balik tuma pay sagol iti, so muna siya ako karon nga trabahoon mga kabrads. Tapos nangyay ko og tanom mga kabrads. Ito ko. So at lahang ano kay bali ng gamot ba, bali ng gamot mo na nga wala na siya tambok kay gikuha sa ang tanan nga tambok gikuha sa gamot, ginasuyo na. Thank you Lord, managyod. So inubutan na lang. Inubutan na lang siya, tambok na ang yuta. So salamat kaayo kaninyong mga kabrad sa inyong mga pag-subaybay sa ako ang channel Bradrex TV. So wala pa di ay ka subscribe diha na ngayon po nyo o pagsuporta bilang sa pag-subscribe sa ako ang channel, no? Sa wala pa ka-subscribe o iulang ang bill para nga sa tanan ako nga mga videos makuha ninyo, ma-update ninyo ba, makita ninyo tanan. So daghang kayong salamat kaninyo. God bless us all. Salamat.